ada kopi ada kok. Ini dah lagi dah ni. Change dia, change dia dah. Dan ini kan mana lagi? Nggak sabar kasih dia. Ay, kari gina si humni lakti na. Ay, buwaro rin. Yaro idra. Yang hui yang hui. Chalo kira. Ay, na hai hui yaro. Chalo yaro. Nang na apang mabiyo hai ko pili. Si, ang tala siya usi. Ay, na hai hui yaro. La ona ko usto. Nang na layo hai ko lakti na. Sao hai na sanasa. Si, ang tala siya usi. Si, ang tala siya usi. Ay, hindi mo na ako pitara to mini. Nubi, bigit pun sibo kay sulit na kanba. Na koy do nuba singgo ay ngasi para kan bibala ko ni. Nakano? Ay, hindi mo na ako pitara to mini. Nubi, bigit pun sibo kay sulit na kanba. Nubi, bigit pun sibo time sinna ko ni ba? Nami na puri ba madi. Imo mo sige bigit pun mapu. Ay, para kan bibala ko ni. Na nakarina kinagulay ka na. Nagkay ka na ba lalo pulis sa piura? Law. Nana nga magalaw. O nagkay hurada! Sida, mi fuge, mi hat ka da lak bete. Ikon isam tam na. Papama sida siyan tan ko lak sa bani. Hey, nangi nu piye bana kan le bana hanga. Ato pun piye bin chipu tan chino ko ba. Nangi phata wa khol ka do. Aduga, nu pa sin ato pun piye wa khale bse. Nu piye nangi sta wa bin na le. Ay mo kanya pati yan, oy! Kaniya. Ay bunga ba naman ako bisali? Dali ka, nakahali! Ano na po na ina, di ba may kami ba? Hey, sakag ta ko ni bse na ton ko te. Ato pa mi shumay ama taw na ri. Aduga, magung mo pa. Bani ba ka mana mangi makata hindi bilang suni. Nang nasabi na hindi ba di nang sahin na yung pan ko bani. Ato na sakit pagti na sala sinda ka bani. Aduga, ichi da pigi da owa ka san ko di ma helping hand sin na do. Na shigi ay chatle. Ang kinabidang, masa mo na kami ma? Hindi makaray na ma. Ah, kahit toro lo kayo. Kala sa nasi pag hindi kayo toro. Tasya, deoy ba?